No laughing challenge! Start. Oh, I'm in a bad romance. Oh. Si Tony, si Joel. Kabili ako kabot sa kung ano. Oh, I'm in a bad romance. Oh, I'm in a bad romance. Oh, I'm in a bad romance. I'm in a bad romance. Oh, I'm in a bad romance. I'm in a bad romance. Oh, So, mao na to mga idol atong winner sa atong game karon. Si Sil 2020. Si 2020 lang malakas. Mga mahinang nila lang kayo. Wah! Aray mo 100,000. Kaya tay kasulyan mo sa atong duwa karon. Nalingaw gid ko pag-aigid. Nya usasad nakaagawa ko 100 na ko'y pagpalit ani itlog kanton. Yeah. Thank you kayo, thank you. Laughing challenge, Animal Sounds version. Start. Kokak. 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 Gawas na kayo. Nagbuwa ako ang laway. Meow. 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 Asa naman? Nablangko ko sa bulsa. Every time na una, nablang ko nablangko. Go.
Kabay. Bayang kiring ko. Oh, gikapay na ikaw mga idol. Dagad, bisa-usahan ni sila doha. Wala lang, naka-decide niyo sila na magtunga lang daw sila sa premyo. Okay naman ka. Okay, kayo. Ganun. Okay, right? Magtunga lang ko na sila sa premyo. So, tara mga premyo, di ato tungaon. Oh. Gigisi eh. Grabe, gigising.